kala ko very real. Kini ang istorya sa usa ka damgo nga nahimong tinuod tungod sa gugma. Yeah. Hey. Sa pagkabata pa, maggulat ta pirmi. Sa dalan sa baryo, ikaw akong kauban pirmi. Magtinagdanay tabisan maulaw pa. Wala ta kahibalo gugma na diyayang nagsugod na. Nidaputa nga nagtapat sa matagadlaw. Ikaw akong inspirasyon sa mataglakang. Sa akong damgo ikaw ra ang akong makita. Ug nang hinaut ko nga ikaw ang akong kapikas. Dagan tag nagian, daghan usab og pagsulay. Apan ang gugma nato wala gyud mawala. Ikaw ang damgo nga akong gihandom. Sukad pa sa una hangtod karong panahon na bisan usay mag-away ta. Ang atong kasuko mausab ra sa pagigugma. Kay ikaw ra gyud ang akong kalipay. Ikaw ra ang gusto sa akong kasing-kasing. Usahay dili ta magtinagat sa usag-usa. Tungod sa gagmay sayo po pagselos usahay. Apan sa dihang magkasinabot na tapag-usab. Mas ligon pa ang gugma nga atong gibati. Kayang tinuod nga gugma dili perpekto. Na ay luha na ay katawa na ay kasuko. Apan matag gabi ikaw gihapon akong ampo. Nga dili ka mausab ug dili ka mobiya. Kung adunay unos nga moabot sa atong kinabuhi. Magkupot lang tagugot dili mo buhi. Kayang gugma dili sugdon sa kalipay lang, kundi sa pagpabilin bisan lisod ang dalan. Ikaw ang damo akong gihandom. Karon nahimo nang tinuod sa akong kinabuhi. Bisan mag-away ta usahay. Ang gugma gihapon ang mudag sa katapusan. Magyuban ta hangtod mo tigulang. Magpupot sa kamot hangtod sa katapusan. Ayaw lang yun pagbago. Ikaw ra ang akong damgo hangtod sa hanggot. Sa pagkabata hangtod sa pagtigulang. Ikaw ra gihapon